Pipila ka mga lumrupyo sa Barangay Tangkay, Talisay City nakasaway sa yung pagtaptap sa mga naong sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion nga nagpatrolya ug maghimog pa checkpoint sa maong lugar. Anang report ni Luan Mirondina. Giangkon sa team leader sa forward base sa Regional Mobile Force Battalion, Inspector Clifton Gairanod, nga may mga higayon nga nagtabon sila sa ilang ilong ug dili sa ilang naong. Dihang mipahigayon sila og foot patrol sa usa ka hilit nga dapit sa Tangkay, Talisay. Iyang gipasabot nga sobra kabaho ang naaswing dapit maong nagtabon sila sa ilang mga ilong. Katura siguro to na tay ma'am na ni sudmi sa kanang area na daghan kay kanal ma'am. Moto siya ma'am. Moto for health reasons na sad ma'am. Gidasunan usab kini ni Police Superintendent Marlo Conag, OIC sa Talisay City Police Station. It was unintentionally done to conceal their faces or whatever for yung malicious reasons. Hindi naman kasi according to him, kasi ikaw kung nakapunta ka ng Tangkay, very slum area yan eh. So may area doon na napakahaba ng kanal, medyo mabaho. Base sa lagda sa pagpahigayon ng checkpoint ug foot patrol, gikinahanglang nakauniporme ug may nameplate ang mga PNP personnel. Kinahanglan nga himuon sa hayag nga dapit ang ipahigayon nga checkpoint aron maklaro ang mga naong sa nagpahigayon og operasyon. Apan may nanggawas nga mahulagway sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion nga nagpahigayon og foot patrol nga nagsulob og daw sama sa face mask. But be that as it may, we gave instructions beginning immediately na they are discouraged from wearing face mask kahit gaano pa siguro kabaho yung area. So kasi it's part of police operational procedure na dapat hindi concealed yung nila, yung mukha nila. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.